citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 153 ka mga balay sa Mlang Cotabato Province naguba human gikuso-kuso sa Ipo-Ipo o hideout sa NPA sa Misamis Oriental na diskubrihan sa mga sundalo. Sa detalye sa ato mga balita, gikuso-kuso sa kusog nga hangin ug ulan ang lungsod sa Mlang Cotabato Province kagahapon sa hapon. Ug matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, usa ka Ipo-Ipo ang miigo sa lungsod ug miabot sa 153 ka mga balay ang nadanyos ug duha ka mga residente ang na-report nga nakahiagom og minor injury. Ani ang report? Sa cellphone video nga kuha ni Beverly Cotin, nangatumba pa ang mga punuan sa kahoy, nangawalis ang atop sa balay ug naa say balay nga naguba. Sa Facebook post ni Cotin, gisayangan siya sa mga residenteng nagpundar aron makatukod lang og balay pero giguba ra kini sa hangin. Sumala ni Bernardo Tayong II, ang MDRRMO sa Mlang Cotabato, bandang alas 4:30 kagahapon sa hapon, mingit-ngit lang og kalit sa Mlang na naay dalugdog ug dunay kusog nga hangin dala ulan. Yung mga 4:30 ulan bigla from early morning hanggang hapon na masyadong mainit. Then lasted siguro nasa 20 to 30 minutes. But ang problema doon, merong malakas na hangin saka malakas na ulan. Then after nung mga 5 o'clock, we receive already calls from the barangay and maraming houses ang tinamaan nung Ipo-Ipo na dumating kapon po. Subay sa assessment sa MDRRMO, 153 ka mga balay ang naguba, 22 ang totally damage ug duha ka mga residente ang nakahiagom og minor injury. Sa base nun sa 153, nasa 16 barangays. Ang mostly na mga barangays na maraming tinamaan, nasa 4 to 5 barangays only. Naghatag dayon og pagkaon ang lokal nga gobyerno sa mga apektadong residente. Gipasalig sa MDRRMO nga mohatag sila og construction materials pinaagi sa LGU, hilabi na sa mga totally damaged nga mga balay. Nadiskubrihan sa mga sundalo sa 58th Infantry Battalion sa Philippine Army ang hideout sa mga rebelding NPA sa Barangay Banglay, Lagunlong, Misamis Oriental kaganihang buntag Hunyo 3, 2022. Human na diskubrihan ang hideout sa mga NPA, gisundan dayon sa mga sundalo ang agi sa gisibatan sa mga kalaban ug dinhi nagkaengkwentro og hangtod 10 minutos. Walay nasamdan sa tropa sa gobyerno pero naidaghang dugo nga ilang nakita sa lugar kung asa nalipat ang mga teroristang rebelde. Sa encounter site, nakita sa mga sundalo ang upat ka mga backpacks, usa ka scope, personal nga gamit, medical paraphernalia o mga subrosibong dokumento. Sumala ni Lieutenant Colonel Reky Canatoy, ang commanding officer sa 58th IB, gihimo sa mga sundalo ang operasyon nga ilang paagi aron dili makapangilkil ang mga NPA. Unang mikatag sa social media ang bagong dagway sa 1,000 peso bill nga gipagawa sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Karon gipaila-ila na kini sa Ozamis City ang 1,000 peso polymer banknote nga unang nag-circulate sa National Capital Region.
Ani ang report ni Neptali Batuleño. Ipailada sa publiko sa Bangko Sentral ng Pilipinas BSP Osami City Branch ang bagong 1,000 piso polymer banknote pinagi sa gipahigayon nini nga media briefing. Ipadayag ni BSP Osamis Branch Acting Deputy Director Mary Ann Johnson nga ang maong 1,000 piso polymer banknote una na nga gilaunch niadtong Abril 6 tuig 2022 o adunay inisyal nga pagpagawa sa sirkulasyon sa National Capital Region o sa pipila ka mga lugar. Dinugang nini nga ang pagpahigayon sa media briefing mo'y kabahin silang information drive sa pagpaila sa katawhan sa bagong 1,000 piso bill. Saysay nini nga plano sa BSP nga ipagawas ang kadaghanan sa maong kwarta karong bulan sa Nobyembre. This is part of the information drive of the BSP to introduce and inform the public of the newly issued 1,000 peso polymer banknote. It was launched on April 6 and initially has been released into circulation in the National Capital Region and a few actually in the locality. If the BSP's timeline will go as planned, the bulk of these banknotes will be released by November this year. Ang 1,000 piso polymer banknote mao ang gitawag nga Flora and Fauna series din dili na makitang hulagway sa mga bayani sa maong kwarta. Ipasabot ni Ramonito Ram Hervasio, Bank Officer 2 sa BSP Osamis Branch, ang 11 ka mga security features sa bagong 1,000 piso bill. Kini naglangkob sa sinaw nga surface nini, makita usab ang rolling bar effect, sampagita clear window, duha ka managsamang serial numbers, embossed prints, shadow thread, vertical clear transparent window, adunay blue iridescent figure, tactile dots, metallic features of flying eagle. Idugang nini ang maong kwarta dili mahimo nga pilon tungod kay mulakra ang pinilaan nini kumikan kay plastic based kini itandi sa daan nga kwarta. Iyaw sab nga gipasabot nga kun sa pagkakaron adunay mobayad gamit ang bagong kwarta mahimo na kining dawaton samtang daang 1,000 piso bill mahimo gyapong dawaton din wala magpasabot nga pulihan na ang daan nga kwarta. Sa pagkakaroon, wala pa giingon ang Bangko Sentral nga magkuanta og katong gitawag nga demonetization nga atong kinahanglan nga mapailisa na ang mga daan nga mga designs. Gipaniguro usab sa BSP Osamis Branch nga aduna pa sila daghang himuon nga series of information campaign na magpasabot sa pag-release nga kwarta. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Karong aduna nay biyahe ang Philippine Airlines gikan Cotabato padulong sa Tawi-Tawi Province. Higayon na sab kini nga mabisita ang mga destinasyon didto sama sa Maldives inspired nga isla og Sacred Mountain. Ani ang report. Kung nindot nga mga isla ug bukid ang isgutan, usa ang Tawi-Tawi sa mayong bisitahon. Usa niini ang Maldives-inspired nga isla sa Sangay Siapo sa Bungaw. Gikan sa sentro, maabot ang isla sakay sa motorized bangka sulod sa 45 minutos. Inigdunggo sa mga floating jetties, mutagbo kanimo ang mga naggilak-gilak nga katinaw sa dagat o mga cottages nga nakalaray sa baybayon. Lapad og taas ang white sand beach nga nagpalibot sa isla nga swak sa family picnic ug swimming. Gikan isla, mamahimong mag-enjoy sa nindot nga mga talan-aon pasaka sa highest peak sa probinsya, ang Budbungaw. Duna kini gitason nga 340 meters above sea level. Apan di mabalaka ang mga first-timers, kay bisan og tungason, dunay mga pathway. Ang Budbungaw, dunay 45 ka klase sa kahoy. Kasagaran, century-old na. Ayaw kalimot pagbalon og saging. Kay nag-atang sa agianan ang mga wild Philippine long-tailed macaque. Sagad kining ginasaka sa mga residente Muslim man o Kristiyano tungod kay gikonsidera kining sagrado. Ang uban nagahalad og pag-ampo alang sa seguridad ug maayong panglawas. Mahingang haka sa talan-awon nga overlooking ang tibuok munisipyo. Makita sab ang Celebes and Sulu Sea. Sana ma-promote natin ang Tawi-Tawi as a tourist destination because it has good natural resources. Ang ganda ng dagat, ang ganda ng bundok, preserved at very peaceful.
So it is very, very good potential for tourism. So punta tayo sa Tawi-Tawi. Gikonsiderang usa sa malinawon ug luwas nga lugar ang Tawi-Tawi, Busa. Karong giablihan na ang pinakaunang domestic flight sa BARM gikan Cotabato. Malaumon ang Tourism Office nga moasdang ang turismo sa probinsya. So it will really boost our economy. It can contribute to the social development, progress and development, not just the province of Tawi-Tawi but the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gawa sa Bungaw, daghan pang lugar ang pwedeng bisitahon sa Tawi-Tawi. Apil dinhi ang Sitangkay, ngag-ilang Venice of the South, ug ang UNESCO Marine Wildlife Sanctuary nga Turtle Islands. Ang puy-anan sa endangered green sea turtles. At tangi! 7 ka mga dugong nagpakita sa mga residente o beachgoers sa Glan, Sarangani Province. O Alagang Agila Program, gisugdan na sa 10th ID Station Hospital. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. 7 ka mga dugong ang nadiskubrihan sa Sarangani Bay Protected Seascape, partikular sa kadagatan sa Barangay Gumasa, Glan, Sarangani Province nga nakahatag og lingaw sa mga beachgoers, residente ug mismong sa taga DENR 12. Sumala ni Joy Ologin, ang Protected Area Superintendent, na tunong ang pagpakita sa mga dugong nga naay mga anak sa pagsaulog sa Sarangani Bay Festival 2022. Gani, nagpahigayon pa og pagpangolekta og crown of thorn starfish kung dapag ni atong higayuna ang lain-laing ahensya sa gobyerno. Apil na ang DENR sa Coco Beach Resort sa Barangay Gumasa. Nakuhaan og hulagway ang mga dugong dihang nagpalupad sila og drone human sa ilang aktibidad. Sa Barangay Tempuan, Libak, Sultan Kudarat, na-rescue sa usa ka mananagat kining usa ka hawksbill turtle kon pawikan human masangit sa pukot. Walay nakitang injury sa pawikan nga adunay gilapdon nga 26 cm ug 38 cm ang gitas-on. Kagahapon, girelease na balik sa dagat ang pawikan. Gipasalig sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR sa Misamis Occidental nga hatagan nila og igong suporta ang sektor sa pangisda nga makatabang sa paglambo sa probinsya o sa mga mananagat. Usa sa ilang ihatag ang pag-upgrade sa ilang mga gamit sa panagat. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Padayon nga naghatag og livelihood support sa mga mangingisda sa Misamis Occidental ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR. Gipadayag ni Provincial Fishery Director o Senior Aquaculturist Cirilo Pagkat nga ilang gitabangan ang mga mangingisda sa pag-upgrade sa ilang mga ekipo pinagi sa paghatag og bag-ong mga kagamitan.
Gidugang nini ganako ang ilang gibubo nga tabang sa mga mangingisda ilabi na pinaagi sa Provincial Fisheries Office ug Agricultural Office o ingon man sa local government units. Usa sa mga programa nini gipatuman ang Special Agricultural Area for Development kung saan sa dakbayan sa Tangub, Usamis o mga lungsod sa Balianga o Bonifacio. Iyang gipasabot nga atol sa nasinati nga pandemya, ang gobyerno pinagi sa BFAR o LGUs ng hatag og cash o food assistance sa mga mangingisda nga nagkantidad og 5,000 pesos matag usa. Adunay bugas, itlog ug manok alang sa mga rehistradong mangingisda nga gisumiti sa lokal nga buhatan sa agrikultura. Nasayran nga niadtong tuig 2021, adunay kinatibuk ang 259 ka mga mananagat ang natabangan og loan nga nagkantidad og 25,000 ka pesos matag usa pinaagi sa Land Bank. Karong tuiga 2022, ipatuman usab sa BFAR ang fuel subsidy program nga nagkantidad og 3,000 pesos sa matag mananagat nga adunay bangkang di motor. Kani atong panahon sa pandemic ug hangtod gani karon na 2020 o 2021 or ang national government through sa BIPAR ubos usab sa assistance sa mga LGU nagpahigayon og pagpanghatag nagtawag namo og cash and food assistance no katong worth 5,000 dunay bugas, itlog o manok nga gipanghatag sa mga registered fisher folk pinaagi usab sa gipang submit nga mga listahan sa fisher folk pinaagi sa atong opisina sa agriculture sa LGUs. Base sa bagong datos sa BFAR Misamis Occidental, abot na sa 30,000 ka mga mangingisda sa tibuok lalawigan. Neptali Baturinho, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gisugdan na sa Camp General Manuel Ian Senior Station Hospital sa 10th ID ang pilot implementation sa Alagang Agila program sa tanang personahe ug ilang dependents ubos sa 10th Infantry Agila Division niadtong Hunyo 1, 2022 sa Pakibato District ning siyudad sa Davao. Tumong sa programa nga mahatagan og quality healthcare services nga accessible sa tanang Agila troopers, lakip na ang civilian active auxiliaries, dependents ug authorized civilians. Ang 27th Infantry Battalion ang unang unit nga nakabenepisyo gikan sa Alagang Agila program. Ang mga personahe sa 27th IB nagpahigayon og medical consultations, laboratory services, COVID-19 vaccination o psychological services. Nagpahigayon sab og information dissemination on booster vaccination ug lifestyle-related disease prevention sa mga benepisyaryo. Gidaig ni Major General Nolasco Mimpin, ang commander sa 10th ID, ang inisyatibo sa Station Hospital. 50 ka mga personahe ang nakabenepisyo gikan sa free consultation, 20 ang naka-avail sa laboratory services, 78 ang nabakunahan ug 40 ang nakapahimulo sa psychological services at tol sa aktibidad. Kato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!